Guys, usa ni sa tong mga bisyo kon moorenta og bukid. Mari misan mong bukid. Ya, magpilimpyo siya to sa mga sagbot diri. So ninda uban guys, pwede naghana na yun yung sagbot diri no. So tagsaraman ta maka dual sa tong girikanan. Ya, kung payag. Dali kong payag guys, so kung idaanan guys oh. Ani. Hari ko magtugon gabi diri. Tela nga tulgan. Kaon pa naman. Yan naman makaon. Dili maka. Amigas. Amigas. Adi na ni makaon mo eh. Ay, di makaon. Amigas. Amigas. Amin kami nga sa luar naman na. Amigas no. Utan. Buwan. Utan Adi na ni makaon eh. Kaon pre, udah pre. Di man makaon ko. Grabe lut-lut. Mo di bata boy. Oh. Sabi ko itay. Guys. Mo ni siya plancha sa kanya atong panahon. Karaan na kayo ba? Kira kayo god. Hindi mabli. Mabli pa rin siya guys. Di siya mabli di ay. Mabli pa rin siya guys. Mabli na oy. So pwede pa rin siya. Agrabihan na ni guys. Kiraan. Agrabihan. Maplan sa mo na siya god. At tayo na kayo may? Ha? Pwede na kayo. Wala mong god malimpihin mo nang taya siya. Pero di mo na siyang iplan sa gahi man. Ayun na siya. Ayun na ikwari. Kumain lang ba? Tataraan pa hon. Pagkaraan na. Kiraan na siya oy. Saan naman yung panahon na kasi Rosa? Sa pa man yung tuigan eh. Kiraan. Agrabihan. Kiraan na siya god. Man. Oh. Dahil yung oras beli mo. Baga kayo magpatulo. Baga kayo magpatulo. Guys, palpak niya kong luto, hindi kayo-kayo, ay na, puto-puto ko rin. Lanay, makabuan ako noon. Okay na, pwede to sa ako, ano? Walay nga ni. Mga ito, pag kamo diha, mga kante, jukol, ganahan mo ito, engineer. Pag puto-puto niya mo rin. Puto-puto. Kanon. Ha? Puro lang kanon. Kan? Wala may kanon. Ako tamlong ako. Puto. Ay, dato. Ay, wala ka ba buwan? Pag ito, galang pati tulay. Palipis. Hindi naman. Uy, gamay ma. Kamay. Saka. Uy, gamay kamay ano? Na may kamay ane. Saan mo kamay? Sakto ra eh. Sara. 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 Kamay. Ang kanilaw. Ang kanilaw. Nahilaw niya. Nahilaw. Niya. Pag-usap niya. Mula luka oras ba? Luka oras luto ya. Huwag man niya niyang lumit ko ano. Gado eh. Ito lang sa akin na ito. Ito na napinan. Siya. Ang gara ko to bra. May dog po. Di sa nito sa ito. Isa ko sa ba? Ito ah. Saging. May daan ba? Saging. Uy. Ito ala. Dili. Tuwa. Hindi labit ba?
Dua. Ay, duha po, okay. Dua ka puno sa dua. Oh, layo. Tuwa to. Matunda gagmay. Hmm. Tuwa to. Hmm. Kaya ang lagod. Lagi. Sa dua ka punuan na. Magkanya niya. Ha? Magkalaro yun. Ayan. Ako lang. Hmm. Ang gutom na yung saging ta. Hindi na pwede. Ha? Iisa sa damot sa kalubi. Matay? Matay eh. Na pwede eh. Ikaw banta? David, unsa ba? Kadugay pa rin mo kadadlakaw diha. Niya na, babe. Mahimo ba? Don't call me babe in public. Sorry. Dali ako na nang lihok ni mo. Sorry. Ambot ba ni mo? Nga na ni agwanta man ka ng imong uyab. Nga grabe man nakaarte. Unya gihimo pagi kaniyang boy-boy. Di na tinuodoy. Mahal ko ni Shaira. Mahal ka niya? Pero nganong mo nagikauaw man kaniya? Wa man ko niya gikauaw.